Nahimong init o pisikal ang mga nagduwa sa basketball sa Palarong Pambansa 2024 sa dakbayan Sugbo, diin upat ka mga players ang nalambigit o gi-eject o gisuspenso sa duwa tungod sa nahitabong kagubot. Ano yung report? Kini na puno sa aksyon nga duwa ang tali sa basketball team sa National Capital Region o Central Luzon. Ganyan buntag sa UEC Gym. Nahitabo kini sa first half sa championship match tali sa magkaatbang nga basketball team. Mato ni Dr. Edelberto Abalos, Basketball Tournament Director, alang sa Palarong Pambansa 2024 kinagsugod ang kainit tungod sa excessive swaying of arms sa usa ka player nga taga NCR aron dili makuha ang bulag gikan sa iyang posisyon. Gipahamtangan siya og technical foul tungod sa excessive swaying of arms. Apan, giyong nasuko ang usa ka player sa Central Luzon Regional Athletic Association nga may hinungdan nga nanumbag kini. Kina may hinungdan nga misangko sa lamok-lamok tungod kay misamot na mausab ang ubang player nga galingkod sa bench. May nalang nga napugnan kini sa game committee. Tungod nini, gidisqualify ang upat ka mga player gikan sa CL-RAA o gi-eject o gipagawas sa basketball court. Based sa rules na kasi, para palaro guidelines natin, any player, any coach na nagdi-display ng unsportsmanlike conduct at yun nga, masasabi natin na it falls under fighting, kaya nahuli, this out of the game. Out of the game siya, ejected siya. Any bench personnel, for that matter, na pumasok sa ganong sitwasyon, talagang i-disqualify. Gipadayon ang duwa og nahimong kampyon ang National Capital Region Athletic Association. Matod ni Abalos, mamahimo man hinuong makaduso og protesta ang CL-RAA nga mamahimong ilang resolbahon apan dili kini maka-apekto sa resulta sa duwa. Midugang opisyal nga gipahamtangan og game suspension ang upat nga nalambigit sa kagubot ug tungod kay nahuman naman ang palaro, mamahimong ipahamtang kini sa sunod nga Palarong Pambansa kon mahitabo nga musalmot pag-usab ang mga ejected players. Still issue yung infraction notice informing them that we will give still additional suspension and that will be carried over in the next palaro. Nasubo si Abalos nga nahanaw ang diwa sa sportsmanship tungod lang sa tinguha nga mudaog. We are saddened by that particular incident. Kaya nga sabi natin supposed to be talaga na walang ganon. But then hindi naman natin kontrolado yung disiplina at saka behavior ng bawat team. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.